Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Kinalambuhaton ko ang tanang buhatonon sa usa ka buotan nga asawa. Ang pagpanlimpyo, pagpanluto, ug ang pagpanlaba. Ay, madaot na jud kini akong kamot. Kung lakip ang pagpanlaba, ako pa na buhaton. Shit. Pero bahala na. Kung makuha ko na pagpalik ang ilang mga pagsalig, mahimong mo request na unya ko ni Dave nga magkuha mi og katabang. Ug unya, padak-an pa namo kining among bahay. Ug unya, mahimong ako na mismo ang muhagad niya og kasal. Yes, why not? Wa na ko'y planong mo palayo pa niya. So nga nung dili na malang mi magpakasal, aron mamahimo na ko niyang legal nga asawa. Na-excite na hinuon ko. Nahinumdum ko sa among pangandoy kani adto ni Dave sa estudyante pa lang mi. Human mi makagraduar sa kolehiyo, mangita mig nindot nga trabaho aron sa ingon makatigumi, makapahimo og kagwalingon namong bay sa dili pa magpakasala. Pero sayo ko mi mapdos. Ug ang kanina mo pangapangandoy wa matuman. Pero nian ako. Ipadayon na namo kana karon nga nian ako. Dili ta nakabisan kanus atalikdan pa, Dave. Ipakita ko nimo ang akong pagbasol sa akong pagtalikod nimo kaniadto ug sa atong anak. Isaad ko kana. Ay, Nay. Niana di ka, Nay. Nay, nangilabot ko sa ref. Nagluto ko sa paborito ni Inday, fried chicken. Ay, ang binala na imong gidanay, pi. Ako na ilimpyoan ng isda. Ako na. Kuhaanan pa na og hasang? Ako na lang, Nay. Umanda. Hugasan ko na lang ni Rod aron tuwaon. Ganahan di kag tinuwa. Maday nga, nagpalit ka gyud og laing isda. Bisan og may isda pa sa ref. Mag-andam na lang ko og lamas para ana, Nay. Ako na. Kana imo gibuhat pwede man na. Sige, Nay. Wa ba mo magkita ni Dave? Ganina pa to siya may biya. Wa ba siya sa ilahang tiyuhan? Wa. Ang bata ra ito adito. Ug dili gusto mo pauli kun wa ang iyang amahan og nanay Jenny. Mao ba? Nay, Ngano? pasaylo ako. Dasayod ka ba kung unsa kaguba ang akong anak sa imong pagbiya? Nay, Sobra kaguba nga buot na lang siyang magpakamatay. May na lang gani. Kay may anak ka pang gibilin nga naghatag niya og paglaom. Paglaom nga usay ining adlaw, mubalik ka para sa inyong anak. Para sa inyong pamilya nga nasugda na ninyo sa pagtukod o karon niya ka na tuod. Naibalik ka na. Naibalik ka sama sa wa radyo na hitabo. pasaylo ako, Nay. Gano? Nay, Ganong may balik ka pa? Malinaw na among kinabuhi nga wa ka. Nakabangon ng akong anak, pero nga may balik ka pa man. nasayod ko kung unsa kadako sa sanga ako nahimo ni Dave. Ug sa among anak, Nay. Ug andam na kong bayran ang maong saha. Unsaon? Silbihan ako siya. Ha? Sila, lakip ka, Nay. Kamu, andam ko mapauli po ninyo. Mapasaylo lang ko ninyo, Nay. Pasaylo ako. Ha? Naibaw ko nga dili sa'yo ng pagpasaylo. Apan maning kamot ko. Mamasin ni unta. Madawat ko ni mo pag-usap. Nay! Emi, Nay! usa ba rin imong gibuhat?
Ganong miluhod ka og miga ko sa kumpa. Nay, pasaylo ako. Barog! Di ko gustong imuludhan. Barog! Barog, Ime. Dili ko santos nga imuludhan. Maong barog. Nakasabot ka? Inday, Elaine. Lolo, wapay lagi ako tatayok nanay. Wapay lagi ko ilakwa din sa inyo. Wa pa tingali mabalik. Kaya ko. Ay, hapon naman. Alin ay todo lang tagas inyo. Alas 5 na pasado, oh. Mungit-ngit na hapit. Ay, hatutan lang ka. Le na, le. Ano, gilbitang kamuuban lula ni mo kanina nga gihapit ka. Dili ko uli eh. Huwat ko ako nanay kwaon ko din ninyo, lolo. Tinilang sa ko, lolo ha. Ay, nganong huwat ka mang nanay ni mo? Naa naman sa mama ni mo. Dili ko niya. Nanay Jenny ako. Elaine. Yan ug pagyapon siya makamata. Ang tud karon, matod pas doktor. Wa pa yun siya. Wa mo sila nakita nga laboratory test ni Jenny. What really happened, Dave? Gusto mo yan mo? Kung sa'yo pa gusto bag, ganin na rin kagisultihan. Pero sa gikaingon ko na, nakita ko na lang siya nga naghigda dito daplin sa baybayon. Jenny, Ain ko. Niya ka sa ospital. oh, shit. Jen, Kadali niya nakakupot sa kamot ni Jenny. salamat ka nagmata ka na. Siya nita po. Ganong naabot ka dito dapita? O ganong nawadaan ka sa panimuot? Josh, I'm here, babe. hindi Diyan ka. ako. Gaynan talaga. O sa mo lang katawag, and I will be right there with you. Josh. Jen, gikuha niya iyang kamot nga. Nagkupot niya. Umikabot siya sa kamot ni Diyos. Yes, babe. Dili na ko din eh. Pero kinahanglan ka pang mupundo una din sa ospital. Oo, ako yung sakit. Magawas na ko kikan din eh. Ayaw na pagbangon. Tingali malipong ka. Dili. Okay na ko. Nakamata na ko. Ha? Nahigmata na ko. Sa... Lakaw na, Dave. Tingaligi pangita ka na ron ni Emmy. Oh, pero mas nagkinalan ka na ako karon. Niya si Josh. Uban ako karon. Ug usa pa. Dili ko magdugay din eh. Mugawas na ko. Dili ka ni. Ako ning lawas. Ako ang mas nasayod ko sa nahitabo na ako. Mugawas na ko gikan din sa ospital. Pagtarong ba? Are you sure? Oh, Josh. Mugawas ko gikan din eh. Dili ko din eh. Tingalig mahinayon na hinuon nga masakit ko. Pagawasan ako gikan din eh. Fine. Kung mo imong gusto, makigsulti ko sa doktor. And I will take care of the bill. Wait for me. Yagkan ka niya sa agtang. Pauli na. May nagpaabot ni mo sa inyo. Dili ko mo pauli nga dili ka kauban. Ngano good? Siya nga naman. Noon sa ka? Ako'y nagdani po din sa ospital. Kami. Hindi, biyaanti ka. Wanay kalainan, Dave. Kay mabiya na sab ko. Siya. Dili ba nagsabot naman ta? Dili ka una mo biya namon Inday Ilin. Imo lang hinahinayon sa pagpasabot ang bata. Anaro ni mo, ngawa ka na. Uya karon, Nabalik na siya. Wa na ko'y papel sa inyong pamilya. kasi nagingon, Ako. puwis na sayop ka.
dako kag papil sa among pamilya. Unsa pa man? Naana si Ami. Nabalik na siya. Unsa pa may gamit na ako? Naana siya nga makaatiman sa bata. Ug dili ka na mag-uol kay ikauban na nimo siya. Mo na imong gipangandoy, di ba? Nga mubalik siya. Karon na tumana. Malipay ka na. Pero dili ko ikalipay nga mawha ka na ko, Jenny. Ngano? Kay sutang higala. Dili mawang atong panakigala sa akong pagbiya, Dave. Busa lakaw na. Kay may nagpaabot na nimo. Dili ko. Dave. Bisan masuko ka pa. Dili paghapon ko mubiya nimo. Dili ko mubiya dinhi. Wa ko nimo biya ini adto sa dihang ako pa ang nakilala nimo, Jenny. O mausab na. O di akong buhato diya nimo. Kay ang matuod nga higala, dili magbiya ay. Pag-inunungay. Pwes kalimti ang atong panakigala. Jenny! Kalimti nga imo kong higala. Kay kalimtan ta na sa ka. Sulti ko na tinuod. May tungod pa bagyapon kini sa atong panakigala o may tungodan ni Amy. Di na kinahanglan mo tubag pa ko nimo, Dave. Lakaw na. Biya na. Isan kapila pa ko nimo hingindan. Dili ko mubiya. Dili ko mubiya! Simog, Sama na imong gibuhat. pwida. Tupad nimo. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!